Hi guys, padong lami sa wani ang view dito guys. Bukid. Na ay mga kahoy, mais. Na diri ang sulpi sila. Wani ang kumayan. Muli siya malabok ra ba o kuan kawayan hinay hinay kay mahagbong niya mo sa maling tao. Mahagbong niya mo sa hinay Angeline, mahagbong niya ka ni kuan makasala ako guys mukuan ko mutabok ko guys grabe gid ta. Nai ko isda. Murag ko no. Hi guys, abot na yun sa amo ang destination. Sila. Grabe ka Haggard. Haggard guys. Ano Haggard man? Naway kapoy basta. Basta? Ano? Naalam niya diri. Padaw nga niya diri guys sa Kuan community. Gawa pa sila. Gawa pa sila sa kanya. Paabot kami guys sa ka-community sa Gabunon. Kuan mo guys bukid ilo ito sila kay mag study mga bata ako anak kay katawa ari ano guys ay ito ay Mimi. Sydney. Kuan na ang mga bata. Natapok naman sila na. Tagay sila. Tagsa-tagsa. Basa-basahon. Dito sa ubos, itong mga balay. Tao.
Together for love. Saan mga teacher nang gilakal man no? Sige. Balik. Na. Kana na pong lahi. Kanang kabalo ko nga kanta. Sige, balik ko sa nato itong dalag. Kasi murag di makanta tanan. Ato, gikan sa first the Lord. Gikan dito. Wala sila kay murag mga tutag babaw.